everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Karon palang kani, gimingaw na ko sa lahi kayong tingog sa kagabi o dito sa bukid. Mga kangis ug mangliw nga midasig sa nagpiit nga kinabuhi sa katawang ulipon ug dinaog-tawag. Karon palang kani gimingaw na ko sa mga tikang ug lakang sa kuldagan sa kabatuan ug kapatagan ug kabungturan ug sa umahan ug sa kasapaan ug sa kalapukan. Mingaon ko sa mga kabataang wa pay kabuot nga akong isayaw-sayaw. Unya laylayan aron makatug kayong ilang mga ginikanan biktima sa linuog nga pagpatay. Mingahon ko sa mga kauban nga way pagkapuol ug way kakapoy nga padayong nangita sa kaangayan. Mingahon ko sa pagpanurok sa binhi nga gitisok sa kaumahan sa mga mag-uuma nga gisakmitan sa ilang kayutaan. Hello. Ray. Unsang oras ha? Okay. Alas 3 hapon. Inangin siya nga dili ang kumudawat o kibhang nga kantidad ha? No. Ingat siya. Nga di na lagi kumudawat o kuwang. Siya yunan siya na ako na. Ingnagi siya niya na ha? Ingnagid. Kinahanglan dubliho na niya ang iyang hatagan anong di masudlag bakukang ni uto ko. Tingali ulit butulid ng duha niya kakiting. Bye. Kisa yun na naging tawhana na. Hello. Peter, unsa man? Nana? Bilay ang gibayad? Good. Ingon ana ba? Nagkabaya buutan kay kong makigsabot. Yes. Ingon gina na Peter. Aron permanente nga to. Ing na sila mag-make sure na ko karong buwan na. Okay. Sige, panong na ko niya. Bye. Kwarta na sa morning kalibutan ang akong gipangitang. Sudlot ang kaliktan, tagkang kwarta kung may power ka. Milyonaryo ka na karong pinakaadlaw. Tinas, milyonaryo ka na. Good morning, Vic. Good morning, Sarge. Tuay gitiwas sa gluto si Mana Salve. Ako nilagdas si Mampamahaw. Thank you kayo, ha? Kao na? Heimlis Guryo? Muapas turun diri. Kumusta mga Vic? May mong pagkatuo gabi eh. Okay rin ko, Sarge. May lang ako pagkatuo gabi eh. Hinano kaayo ko. Ikaw? Ayaw lang kalain na pero nahasol ko gabi eh. Ako? Nakasuli mo gabi eh? Nga naman. Ang tinuod patay na noon siya kay napatay man siya dito sa Cebu. Pero parehas kibog tingog, Vic. Parehas sumigtingog. Kisagod. Dako-dako sab sa NPA. Kinsagod. Si Kaliwanag. Kisama na si Kaliwanag. Dako-dako sa Partido Komunista sa Pilipinas, Regional Party Committee sa Eastern Visayas sa NPA. New People's Army, ingon anak. Karon ng gani, parehas kibog tingog. Pero imposible. Nga nung imposible man, nagduda ka di ayon ta nga ako katong NPA usara. Patay na si Kaliwanag. Dito siya mamatay sa Cebu. Di mo bitaw nagkisulti kanina. Pero unsa may hinungdan nga nakaingon kang parehas migtingog atong kisa to? Kaliwanag. Oo, Kaliwanag. Nga nung nakasulti ka man, anak Sarge. Ako'y nakadakop ni Kaliwanag.
Mao tong nabati na ko iyang tingog. Ikay nakadakop ni Kaliwanag. Pero giintriga na ko siya sa among opisyal. Kumpiyansa kayo ang among opisyal mo hinungdan nga nakaikiya si Kaliwanag. Si Kaliwanag upan siya manghud nga mao si Kaalan mo manadakpan. Ngano nahibaw ka nga kauban niya? Ikaw sa unta ang escort ni Kaalan gikan sa ospital aron dadon sa detensyon apan gipatay si Alan. Ha? Naibongga nga no nahibaw ko. Gibalita na sa radyo. Wa ko magdahom nga ikakita na ako sa personal ang nabalita sa radyo. So, ikaw gyud ay ang nabalita sa radyo, Sarge. Ako. Gitutukan ko nimo, Vic. Wa man? Kauna, Sarge. Atuon pa nako si Manasalve. Sarge! Ning! Sod Goryo! Sarge! Sarge! May kwentros bukid. Muduha na kaura sa pinagpagkay taon! Ang ato kauban ng mga NPA! May kwentros bukid. Muduha na kaura sa pinagpagkay. Ato kaubang mga kaubang army o NPA! Ha? Kita ko na mo rin, boss! Okay, Vic, palayo ko kipos una ani. Di ka lang mo kaon, Sarge. Unahon na mo ning problema. Excuse kay Beka. Balik ko kalawan niya na ang pamahaw. Mamusunod ko na mo, Sarge! Vic, good morning din yan mo. Arin ako. Inita pa sumba, Vic, no? Pwede mo kuhag-duhag buhok, Vic. Ilisal na ko na. Bayran niya, tika. Ilista lang. Bayran niya. Balik na ako. Maggubat sa mi. Okay ra? Kasi Okay, akan siguryo. Ako, alkansi ko na mi. Daghan ang patay na mo. Mayra. Entraw na mi gubat, ha? Tulungi ko ba akong gida? Baununin ako. Bentag mga hurot mong tanan dito sa bukid. Mga pasista. Siya ko lagi. Si Sargento Ernesto Martin ko dahil nag-escort ni Kaalan. Come on! Tungas pa, Sigbay! Tungas pa! Yeah! Kada, abati ba? Unsa man, layo ka ta, Sarge! Doon na lang, Goryo. 500 meters away sa enkwentro. Manglaya na tantanan! Flanking na lang tamo doon dito! Is that clear? Yes, sir! All right! Take arms! Ready, sir! Ready, sir! Standing right now, sir! All right! Stand by! Doon na ta! Hira nila din ang enkwentro, Vicky. Doon na ang enkwentro, Manasalve. Oh, bangin na ato na hira ni Sargento Erning. Ano ato ang inyo gininsuryahan ni Erning kanina? Siya di ay nakadakop na ako dito sa pleno, Manasalve. Siya ang nakadakop na mo ni Kaalan. Pero ga-intrigo man niya nga to sa ilang opisyal. Ug mauna to. Na-rape ko sa ilang opisyal. Aton pa. Nahibaro, hiya nga ikaw Kaliwanag. Wa siya mahibaw nga ako si Kaliwanag, mana. Ako siyang gibaling sa mismo niyang istorya. Nagtuusap siya nga patay na si Kaliwanag. Wa usap siya mahibaw nga gi-rape ko sa ilang opisyal. Husto gid ang balita. Si Erning mo'y nag-escort ni Kaalan. All right! Jump! Jump! Okay! Left, right, blocking! All right! All right! Form into groups! Flanking! Left, right, flanking! Blocking! We're ready, sir! All right! Let's get moving! Go! Go! Sakto yan! Hit the ground! Naumod kong naong sa tayo kapong swek! Naundok na magandang ko na ni! All right! Ladies! Go! Sige lang! Abuno mo sa di! Sarge! 25 degrees north and 50 degrees south! Ay nag-ampo sa ito mga kaumatan! Left flank! Lift lang! 25 degrees north! 25 degrees north! How is it? Left flank! Okay, sir! All right! Attack and open fire! All right, right flank, 50 degrees south! 50 degrees south! Attack and open fire! Open fire! Go!
Guryo! Ako ang lumtubag. Patayin rin itingali. Oh, Guryo! Hog. Kailan kong na-impas ka na. Wala ka. Puno mo lagi na yung baba sa may mong gikaon. Humba, klokiwa. Nutan ako ng wiki. Init ko, magikan ako ngayon na. Sunod ng bulsa. Gutom ka siya. Niyo sa kiwa o. Iwan niyo sa o. Huwag na. Ubay-ubay ang itong patay, Guryo. No, Charles. Ubay-ubay sa mga angol sa. Pabor mga impigi sa ilang pisto. Matiyan sa dinunon sila, pero wano makita o. Ilang mga buhi o ang mga angol. Umbao. Nabungkag ang duha ka 6-by nga gisakyan sa giambusan. Pareho kong tawag sa kampo aron magpada sa naglaing sakyanan nga kakagagahan sa mga patay ug mga angol. Dili ta marang sa 2 ka 6-by. Puno ko yung ubo. Ako kang hiwas ng wiki. Tawag ka! O, sige. Lalo. Alpha. Sigla. Iko. Tarungan na! Tarong mo daw. Bravo, Alpha. Sigla ko. Viv. Wag wis. Kaya nga. Wag wis. Kaya nga. Bes, kumusta atong grupo? Take cover! Doon na sila sniper! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.